Ay, sa Mars, nalugyaw ka? Ay, sus ah. Isa mo kung hindi magyaw-yaw ko na Mars B nga. Ikan ko dito ng umbira ba? Unya, oh, kamusta mo dito ba pangumbira ng mga Mars Chris na... Uy, ay mo natin. Uy, patugad-tugad pangumbira na himan-himan. Abot ito. Wa na sudan. Unya, ako may kalagutan. Bakit ka nang... Sige, anda ba nga? Mars, kaon na. Sige, kaon na. Ingo sa mga... Oh, Mars, makaon na ko. Anak ka apang pagtanaw na ko. Wala na sudan. Wala pa si plato. Kumbira hala. Wala pa plato. Maugani. Maugani. Anak ka ako na makalagot ko. Bakit matugod-tugod ka. Pangimbitar ba na imo na gusto. Mali mo ato na ba ito? Berarti siya kung katoma. Ako na lang sa jindikuan. Nagpasahan na lang sa guba nga. Aron din lang po siya mawawad. Ako si Mars, mukhaon ra ko. Punit lang po sa tintaon ko. Ginagmay. Mayra dyan ang mga kuyog mo. Anong pangumbira mas maugani. Kay sus, magyaw-yaw dyan ko dito. Yung tubangan, Chris. Ako wala sa pag-iti. Puro kiglawas. Ano kamay ko ba? Sunod lagi. Sunod lagi ana mangumbira. Ako na lang siya mo palibad. Ay, kaya ang tamo nag-add dito. Pakakaon sa tagam ana, di ba? Mapas mo juga. Mora na nangumbira nga napas mo. Oh, maopen. Nangumbira nga napas mo. Sus, tao na lang. Uy. Ti. Dili to gikan si Manilin. Oh, nagumbira mo ko dili ganina guday. Ikaw si Manilin. Di, nagkumbira ko diri ba siya, nangumbira rato siya diri. Kaon di, nahutdan lagi nagkadaunong sudan pod lagi day. Nakakaon to si Manilin. Ay, wala. Nagkakaon siguro to, nabisi mo ko ganina, kaya nagkakaing tao. Nga lagi, nakit ano ko siya dito, niagi ko ba? Nadunggan ako sila, tabi-tabi siya atong silingan niya ba? Ha? Naala siya nga. Kanang, napas mo ko siya diri? Paano napas mo man siya nga? Wala man ako gidala-dalang kalino. Naunsa bagod ta nga. Di siya makakaon kay bati ko na kayo inyong pinggan kay Maite. Na, maogid lagi na. Di maayo lagi. Usap-asap, imuha ko ng lumpia kay. Kanang wa ko ng lami. Ano yung lumpia? Patirawa ko na ta. Siya na, nahurot na kay. Namurag nang dala. Magay siguro to siya. Gipanood niya siyang bulsa. Anak, agad siya na. Kanang, imuha ko ng gumba kay. Kanang, puros ko ng mantika. Puros tambok. Wa ko na iunod. Yung pretty ko ng pagkangilngiga. Wa na lang siya ni Kaon. Ay, nga na ibilin pagid kay. Dokot na lang. Siya. Kana siya ba? Buton siya kay na siya. Uy nga. Usay, mahurot mo ginaniya ka na magkumbira ko diri. Mahurot mo ginaniya. Gahakot ang ako ang mga sudan dire. Ipanood siya ang bulsa. Kani siya. Ugwa pa nila ko gitaguan. Wa na hurot na ni kay mga lumpia. Kani tawa na. Ang mga lumpia ay pangsuod na niya dire. Mga pansit. Adi, ikal imong pansit. Pag kuno. Kay, puros kuno pansit. Wa ko na isubak. Wa jud kuno lamas. Nga ko na napajud kuno sa asin. Kani siya. Asa maron siya kang magtuon. Maayo niya no siya pay nangumbira diri siya pay magsipanaway sa kang luto. Oh no. Nga kana ra ba siya muhurot magpanghakot og sudan og mangumbira? Ako anak masuko ko niya. Kana hiluan ako ay. Asa maron siya? Kaya ko magtuon. Tuwa dito. Ato ko. O siya tuon ako ha. Oh nakantay lang gini nak. Kana ni mauna to Mars. Magdamot ako sudan kasi pagtilaw na ko sa pansit. Ay, Mars, ato sa pumasok. Ang tabi nga. Bakit kayo ang sudan? Yawa ka ganahin kaon kami plato may tay. Mars, wala dito di panagdi ana di ba? Wala mo bisap di tabi ana no di ba? Wala dito. Labi na Mars sa. May agi diri na kanang kasi mo mga yaw-yaw. Wala di ko gitabi lagi. Sinabi di pagbaga di ba? Mars, ikaw kay mong dira sa Mars maginghan na. Ato lang ko Mars sa babay. Ato na ko Mars. Kay kang saulay. Bagadyo kignaw. Nangumbira sa mo. Ya karon na nabi dito nga. Bati ko na mong sudan. Lapas mo lagi ko na siya. Niya na siya. Mau lagi. Niya tanawan. Hindi na. Ning lakaw ang buhay. Hadlok na niyo. Nagdamlag na ko kayo. Ang ganagbutay nun. Bayan na hinuon.